Itong pagsimba, no? Sa atong mga pagpamalandong diri sa pulong sa Ginoo. Diining kahigayunan dayon ta ang Dios. So aniya kita mga kaigsunan para magapadayon sa pagsimba diha sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong Dios, o magpalapad sa atong pagtuo diha sa Ginoo pinaagi sa iyang mga pulong nga makapadasig kanato luyo sa mga nagian natong mga pagsulay sa atong kinabuhi. Uban ako karon si Mama Telma, uban ako si Jeanette, no? Ako ang Mrs. o kami magapadayon sa among nasugdan nga ginatawag og Cebuano Bible Reflection o Binisaya nga pagsangyaw diha sa pulong sa Ginoo asa man kamo nga dapit sa kalibutan. Ug alang sa atong pagsugod, mag-aawit kita sa para sa Ginoo. Atong awiton ang dungog o himaya. Dungog o himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan o Dios kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan. O Dios, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygunog simbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, igatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Dungog o himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, O Dios, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan. O Dios, awiton ko ang gugma mo. Ginong Dios, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygunog simbahon o galaran. Ang tanan kong gugma, igatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Dios, kanimo lamang. O karon kita mamalandong man o gahandom sa kinabuhi, pag-celebrate sa kinabuhi ni Atty. Jocelyn Lood Mateo, atong gihanyo si Gina, iyang igsoon, sa pagdagkot sa kandila samtang magapadayon kita sa ato ang simba diha sa Ginoo. Nagpahinumdum kini nga ang kandila, nagpahinumdum kini sa atong kinabuhi. Nga usahay, anigdagkot ni mo ni ana, muhayag kini mo danag. Sama sa kinabuhi ni Atty. Joy nga nidanag sa mga katawhan nga nag-aalagad siya sa Dios o hantod maupos gayod ang kandila. Dili lang ka na nagpasabot nga ang pagkaupos nawala na kundili ni balhi na didto sa gingharian sa Ginoo ang iyang bag-ong citizenship nga hinumduman nato nga kita magalig-on ug magahupay sa atong mga kasing-kasing sa mga kagulanan na atong mga sinati. Dili lamang sa mga anak ni Atty. Joy, si Jeric Biboy, si Brother Ricky Yambana, sa mga igsuon, Father Benji, si Jeanette, o mga pamilya, mga luod, ug kanatong tanan natong ginahandom. Ug sa mga kadaghanan nga nibiyaan o nibalhi na pod ang ilang mga mahal kinabuhi sa bag-ong Pinoyanan. Karon ato ang tagaagpagtagad ang pulong sa Ginoo nga ato karon nga makita dinhi sa Biblia. Ang ato karon pagahisgutan kining mahitungod sa pagkabanhaw, no? So unsa man kining pagkabanhaw o the resurrection body.
Ang tawag niya na, no? Baghong lawas nga na-resurrect, no? So, kung doon natin Biblia, nahinaot ako nga inyo kanang pag-aablihan, no? Ang inyo ang Bible, no? Ato kanang pag-aablihan. O ato ang ipabasa kinini bagong kinabo ni Mama Tilma. So basahan mo ba ma? Kita ba nimo o sa kita nato sa unang Korinto kapitulo 15. So diha nato makita unang Korinto kapitulo 15. So importante kay na nga ato ang mabasa ug madungog ang mga pulong sa Ginoo. So kung makita niyo ma, unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 35 atong makita sa 1 Korinto ngadto sa 15 ang pagkabanhaw ni Kristo. Mga igsuon, hinunduman ko kamong sa maayong balita nga giwali ko kaninyo, gidawat ninyo kini o barugan ninyo ang inyong pagtuo. Mo kini ang mayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa mayong balita. O kung magpabilin kamo nini nga malig-on, gawas kun tabhaw lamang ang inyong pagtuo. 3. Gitudlo kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo kini, mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. 4. Amen. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw na banhaw, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Nagpakita siya kang Pedro unya ngadto sa ka mga apostoles unya sa usa ka higayon. Nagpakita siya ngadto kapin sa iyang mga sumusunod o kadaghanan kanila buhi pa unya. Nagpakita siya kang Santiago o sa tanang mga apostoles. Amen. Yarama. Sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 35. So ato ning idugag kining mahitungod sa pagkabanhaw no sa lawas. Apan adunay nangutana, unsaon man pagkabanhaw sa mga patay? Unsa mang lawasa ang ilang maangkon? Mga wala kamo nigpugas ninyo binhi o tanom, dili kini moturok, gawas kung mamatay una kini. Ug inigpugas ninyo dili hingkod na nga ang tanom, ang inyong ipugas kundili liso o binhi lamang sama sa trigo o uban pa. Gihatagan kini sa Dios og lawas, sumala sa iyang gusto ingon man ang hatag nga binhi. Dili man nagsama ang unod sa tanang binuhat. Lain ang unod sa mga tawo, lain ang sa mga mananap, lain sa mga langgam ug lain usab ang mga isda. May mga lawas nga langitnon ug may mga lawas nga yutanon. May kaanyag nga iya sa langitnong mga lawas ug laing matang sa kaanyag nga yutanong mga lawas. Ang adlaw may kaugalingong katahom, ang bulan usab may laing katahom, ug ang mga bituon may lahi nga katahom, kay nagkalain-lain ang matang sa katahom sa mga bituon. Ingon niini ang mahitabo sa panahon nga banhawon na ang mga patay. Ang lawas nga ilubong, madunot o malata. Apan sa pagkabanhaw niini, dili na kini malata o madunot. Gilubong kini nga walay bili o guyang, apan kung banhawon na kini, mahimayaon na og ligon. Iniglubong niini, maong lawas kini nga yutanon, apan kung banhawon na kini, lawas na kini na espirituhanon.
Kay ang kasulatan o Biblia nagingon, ang unang tawo nga si Adan gibuhat nga buhi. Apan ang katapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili ang espirituhanon maoy naguna, kundili ang lawas nun ug ang mosunod ang espirituhanon. Ang unang Adan gihimo gikan sa abog sa yuta. Ang ikaduhang Adan na mao si Kristo mianhi gikan sa langit. Ang yutan-on sama sa hinimo gikan sa yuta ug ang langit nun sama ni adtong mianhi gikan sa langit. Amen. Ingon nga nagsulob kita sa dagway sa tawo nga hinimo gikan sa yuta. Magsulob unya usab kita sa dagway sa tawo nga langit Amen. sama kay Kristo. Mga igsuon, ang buot kong ipasabot, mao nga hinimo gikan sa unod ug sa dugo, dili makaambit gayud sa gingharian sa Dios. Ug ang butang nga madunot dili makaangkon sa kinaiya ni adtong wala walay pagkadunot. Mao kini dili ang tanan kanato mamatay, apan kitang tanan kalit nga mausab sama sa kilat ug usa ka pamilok. Mahitabo kini inigtingog sa katapusang trumpita. Kay inigtingog nini ang mga patay banhawon aron dili na gayud mamatay pa. O kita mausab kay kining lawas nga madunot kinahanglang magasuluban kadali sa dili na gayud madunot nga lawas o dili mamatay. Kinahanglang magsulob sa pagkadili mamatay. Busa kung kining lawas masuluban sa pagkadili na madunot o malata, kining lawas nga mamatay masuluban sa pagkadili na mamatay, matuman na ang kasulatan nga nagingon. Gilaglag o gipildi na ang kamatayon diha sa hingpit nga kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kadaugan. O kamatayon, hain ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon nagikan sa sala, ug ang gahom sa sala nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatong kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga malig-on dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kinasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Dalaygon ang pulong sa Ginoo nga atong nabasa sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 ug 6 ug 35 ngadto kadto sa 58. Importante kayo ang gahom o ang pulong sa Ginoo nga atong nadungog karon, ilabi na nga kita nagahandom o nagaampo para sa atong mga mahal sa kinabuhi nga nipahuway na, no? So diri nato makita isip mga Kristohanon gipadumduman gayud ni Apostol Pablo nga dili kita magpalabi og kaguol, kabalaka, kasakit, kay mismo ang atong Ginoong Hesukristo mao'y namatay sa cross. So diha nato makita nga mao kini ang gitudlo ingon sa Apostol Pablo sa verse 3, gitudlo ko kaninyo nga akong nadawat mahinungdanon kayo, kini mao si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa Biblia. So siya, si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Amen. So diri nato na madumduman, diri nato masayran nga ang gibuhat ni Kristo ang iyang kamatayon mismo para sa atong mga sala. Kay ang sala, ingon pa diri, mooy nisulod sa kalibutan aron nga ang tawo mahimong masasala ug ang sala mao'y hinungdan nga adunay kamatayon. So kung wala day pakitay sala, dili po doon tata moabot sa kamatayon. So matag usa nasangputan man sa gahom sa sala, muna nga moabot gayod ang kamatayon sa tawo.
So diha nato makita kung ngano nga ang tao gayud musangpot sa kamatayon. Pero si Kristo muna'y giwali sa mga apostoles ug ipahinumdum kanato nga siya pod nabanhaw. Nagpakita siya sa mga gilubong siya, so gilubong sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nisulat sa Biblia. Nagpakita siya kang Pedro ug unya ngadto sa mga apostoles. Unya usa ka higayon napakita usab siya sa kapin ka 500. Then dira na to ipadayon sa verse 35. Dunay mga gitubag ni Apostol Pablo unsa may kanang mahitabo sa tawo kung mabanhaw na siya. Parehana gikremit, parehana gilubong, inana unsa ka so ang naay mga unang mga tawo sa una dili sila motuo sa pagkabanhaw, no? So ila ang gikontra ang pagtudlo may tungod sa pagkabanhaw. So labi na tong unang mga Hudiyo. So ani mahigayuna gipahibalo ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Corinto ug sa mga naa didto kamatuoran sa pagkabanhaw kay namatyan man sila. Namatyan man sila mayon sila gatuo beta sa Ginoo, gatuotan ni Kristo nabanhaw siya. Pero unsaon man pagkabanhaw niya? Unsa may kalainan, no? So ingon si Apostol Pablo, wala mo'y kahibalo, no? Hinumdumin ninyo ang usa ka tanom, ingon siya. Example niya ang tanom. Nga inig tanom nimo paugahon sa nimo ang mga liso. Dinihan mo'y tanom niya. Pag tanom niya na muturok na siya. So gipsite sa pagid ni Apostol Pablo sa verse 39, dili daw sama ug unod ang mga mananap og tawo. So mo na nga ginabawal di ang tao sigurado ang atong pagkalawas. So ginabawal siya muna nga lahi ta special ta nga binuhat dili ta pareha sa mga tiki, di ta pareha sa isda mo nagingon diha. Ang atong lawas special. Unya gipaklaro gyud ni Apostol Pablo nga sa verse 40, may mga lawas nga langit nun ug may mga lawas nga yutanon. So kaning lawas nato nga madunot, no? Kaning lawas nato nga madunoton, maluyahon, dili gid na siya langit nun. So mangutana ta ngano man o nganong unsay nagpamatuod nga ang atong lawas karon dili pa kini langit nun. So mangutana ta ni Mama Tilma, ikaw unsa may imong makuan ngano ang atong lawas dili pa man kani siya langit nun nga lawas? Buhi pa man ta. Ha? Basta mga buhi pa di pa ni langit mo. So Pero og kuno ta sa Ginoo mo ni buti pasabot mo ni nga ang imong lawas na bilin di sa yuta pero ang imong tinuod nga personal nga lain kinabuhi dito na sa Ginoo, uban sa Ginoo. Kaya nag-ingon man siya diri nga ang pagkabanhaw. Sa to pa ang pagkabanhaw, ang tao mamatay pag abot sa tulo ka adlaw siya banhaw na sa Ginoo. Labi na siya mga alagad sa Ginoo. Yan ang ipahilo na dito sa iya nga Pinoy-anan. Bisan pa unsa sa diri sa kalibutan og managi ang sukod nga gihatag sa Ginoo. Iya gyud ang pagabalinon dito sa iyang balay nga puloy-anan. Nga walay paghila, walay kaguol. O anjo sa ginakabalo kung asa siya ibutang sa Ginoo karon. Kay naging man diri nga ang yuta og langit niya. Yuta og langit ang pagkabanhaw. Ang yuta, madunuton nga yuta, atong lawas diri sa kalibutan. Pero katong manindot nga lawas dito sa langit. Mga kini daing tawo o kung ano sa Ginoo, no, magul magita ka ang atong las makita. Para nang nakita nato nga enjoy kayo, para enjoy ka isya, di ta mo tuo. Pero mo nagi panahon nga mo nagpuy ang kapalaran. Mga dito gyapon sa langit, enjoy gyapon sa uban sa Ginoo. Kung man siya wala sa mabalaka, wala siya mahadlok. O nadawat yun niya ang kamaturan nga nabanhaw siya uban sa pagtuo sa Ginoo. Para pa ako. Ang yutanon nga lawas magpabilin gyud diri sa yuta.
Muna nga mubalik siya sa abog. So muna gi-explain diri nga dunay lawas nga yutanon, bug naapoy lawas nga espirituhanon. Lawas nga langit nun. O langit nun o espirituhanon. Sana nga langit. So gipaklaro diri nga sama ni Adan, niabot si Adan no diri sa kalibutan, simbolo siya sa lawas nga yutanon. Kay sa pagkasala ni sama man kanato muna nga wala gi tawo nga dili mamatay. Yes. Wala gi may tawo nga dili mamatay kay niangkon man ta sa sala. So kinahanglan mamatay ang tawo para makabiya sa sala. Dito sa kamatayon ni Kristo nagpadayag nga gipildi niya ang sala, dayon niabot si Kristo, siya ang naghatag kanato ug nagluwas kanato ug siya ang simbolo sa espirituhanon nga lawas o langit ng lawas. Sakit sa mga natungdan, labi na kanato, sakit ang mga panghitabo. Kung nawalan ta sa atong mga mahal sa kinabuhi, sahay dili makapangutana ta sa Ginoo ngano man ni Lord, ngano ingana man. Dahang kita mapangutana. Apan wala gitago sa pulong sa Ginoo o ni Apostol Pablo ang pagsaysay sa kamatuoran para kanatong tanan o para sa matag usa kanato nga duna gayoy katapusan ang atong yutan-ong lawas. Sumogi na sa una gisaysa ni Apostol Pablo nga giyagay ning gipahayag diri sa verse 50 sa 1 Corinthians chapter 15 verse 50. Mga igsuon, buot kong mapasabot nga mao ang hinimo gikan sa unod ug sa dugo, dili gayud makaambit sa gingharian sa Ginoo. So klaro kay na nga kinahanglan muagi gitag physical nga kamatayon, iha ka makasulod sa gingharian sa Dios. So muna nga magmalipayon kita luyo sa atong mga kagulanan kay ang mga mahal nato sa kinabuhi nga gidawat nila si Kristo nga ilang Dios ug maluluwas, gihatag nila ang ilang kinabuhi kay Kristo, nituo sila, matinud-anon silang nagasunod, nagasimba, nagadayeg sa tong Ginoong Kristo, nakaangkon sila kinabuhing wala katapusan ug kaluwasan. Sa ilang kamatayon mao kanay pagsulod sa gingharian sa Dios. Mao day nay kamatuoran. Sumuna ang ingon nga nibalhin na sila og citizenship, no? So nibalhin na og lugar kay klaro nga gingon kinahanglan nga masabtan ninyo nga ang hinimo gikan sa unod ug dugo mo na atong lawas, no? Flesh and blood dili makaambit, dili makaangkon, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ug ang butang nga madunot dili makaangkon sa kinaiyan ni adtong wala nay pagkadunot. Kanang pagkadunot malata, mo nagingon nga mubalik sa yuta, makuan. So kinahanglan gayud nga makasulod ta, muagi ta sa pisikal nga kamatayon para gyud makaambit ta sa langit nun nga pinuy-anan sa Ginoo. So wala gyud makaikyas, no? Wala lang ta masayod unsa lang mga edad nato, kung sa tawag ka sa Ginoo. Pero ang kamatuoran nga kana di ang pagbiya nato sa tong lawas, muna diha na po ningon sa Apostol Pablo diri sa iyang gisulat nga alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo, ang kamatayon mao ang pagdaog. So diri nato nagpamatud-an nga diha sa gusto sa Ginoo nato nga sa dihang musulod na kita sa gingharian sa Ginoo, tagaan natin yung langit nung lawas nga dili na madunot pa. Amen. Muna gingon nga gitawag angelic body. So yung padirik ang kumubalik na ang Ginoong Hesukristo pagtingog sa trumpeta, kanang mga nasa lubnganan o bangon o asa man sila mutagbo dito sa ginghari, mutagbo sa Ginoo
ug dili na gayud mamatay pa sila. No, sumuya na, no? Mingon na dayon nga wala na gahom ang kamatayon, di na siya kadulot diha kanato, no? So yung padiri sa verse 57, apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. May naghatag natog kadaugan para modaog gikan sa gahom sa kamatayon. So ang pagkabanhaw sa mga mahal na to sa kinabuhi ug bisag kita nga mopahuway ta mauday ka na pagsulod sa gingharian sa Ginoo. Kay kining lawas nga naa nato dili ni siya maoy mosulod sa gingharian sa Ginoo kay madunuton kani siya ug alisdan kita ug lawas nga dili na madunot uban diha sa atong Ginoong Hesukristo. So muna madasig kita, magmalig-on kita sa pulong sa Ginoo kay diha nato madungog o makita ang mga saad sa Ginoo nga dili kita niya. Ampo usab nato ang atong mga mahal sa kinabuhi. Awit og kamot diha sa atong pagampo. Langit ng Amahan, Dios nga naghatag kanamong kinabuhi. Niduol kami uban sa pagpasidungog kanimo. Salamat sa imo mga pulong nga nagahupay, nagapadundom kanamo. Nga tinuod gayod nga mubiya ang among lawas. Kay kining lawas din namo Ginoo nga naa karon madunoton. Sama sa pagbiya ni Attorney Joy Lord Mateo, sayo man kini. Sakit Ginoo, apan salamat nga karon nakaangko na siya, nakasuluob na siya sa lawas nga dili na madunoton. Amen. Sa dihang nakita namo Ginoo ang iyang giantos. Sakit kaayo sa among mga mata. Pipila ka tambal, 8 ka mga tambal nga gibutang kaniya. Ug sa dihang makonsyus siya, mabati nimo ang kasakit. 5 ka mga banggitang doktor, mga nurses. Ibuhat nila ang tanan kami Ginoo, nagahampo, nagahanyo. Apan ang imo gayong kabubuton mo'y natuman. Salamat sa pag-reward nimo ni Attorney Joy ug bag-ong kinabuhi, bagong citizenship. Nagahampo ako nga ikaw magalig-on ni Jeanette, ni Brad Benji, labi na ni Jerry ug B-Boy, ni Brother Ricky. Sa ingon niya na damdagan mo sila, malipayon sila mupadayon sa kinabuhi uban sa mga memories nga gibilin ni Attorney Joy ug sa mga taong iyang nahikap nag-uol o mga pamilya ligon na sila ug kami Ginoo ug kinsa man karon Ginoo nga dunay mga paghilak tungod sa pagbiya silang mahal sa kinabuhi. Nahinaot ako ang kamatuoran sa mga pulong nga nakasulat dinhi sa 1 Korinto dinhi sa kapitulo 15 gikan sa 1 versikulo 6, 35 ngadto na sa 58 maghatag og kadasig, maghatag og kaligon ug kamatuoran nga ikaw gayud Ginoong Hesus ang kinabuhi nga walay katapusan. Panalangin ni si Mama Telma, panalangin ni si Jeanette, panalangin ni ako. Salamat sa imo papadumdum Lord nga sa pag-usawa na mo gamping sa mong lawas nga imong templo usahay madunuton kini, ubuhon kami, hilantan kami ug hantod gayud Ginoo nga mopauli ganha kami kanimo. Salamat nga ang kamatayon wala nay unyay gahom kay ikaw na Ginoo ni pildi ni ini. Ikaw na Ginoo nagpildi o nagapagawas kanamo diha sa gahom sa kamatayon. Nagaampo ako kinsa man nakakita sa ilang panimalayo asa man sila panalangini, lamdagi sila, ampingi sila. Imong gahom o panalangin manaa kanila. Salamat Ginoo nga nakasimba kami karon kanimo diha sa kamatuoran o gugma. Amen.